Maayong buntag mga idol karon naa na pud mi sa area ikatulong nga adlaw ng trabaho ron ara. Para ang nahakot na yan ang sangko. Ya. Itong agi na matong Sabado bayad na to. Ya, duha ka buk nagsaka din duha pumitig tapok na akong sako. Dara kong kauban. Ya, among tigsaka, dara mo tigsaka oh. Tara mo tigsaka oh, tara. Among tigsaka. Ilaw na oh, nara oh. Extra. Sakto kay dire kay bugno kay daghang ig mga kahoy, rambutan, durian, mangustin. Sa bugnawa na, tugnaw kayo. Bugnaw. Tagas kilang rambutan diri ah. Puro prutas. Ilam sa kalubinan, puro prutasan tanan.